Hi guys, for this vlog, practice na drive. Bayaran nila niya. Dan up po dito. Oh, subayaran nila niya. Guys, so by the way na po ka-drive, so practice ta. Ay, Kaya straight lang ka. nalipot na si Manang. Straight lang ka. Dire na po. Straight lang. Kaya ako na yung kuan. Ito. Di kuan. Asa man ako na rin? Ito siguro iskunan pa. Iyo, parking na din ni Kairson. Ako niya ra, ako rin papanasiwas. Ginaman niyo. LL. Di ano rin. Sige. Okay. Bira. Okay, abot na mi guys sa Tuburan. Akong gidrivean ang sakyanan nila pad guys. Yay! Ha? Ano naman? Ito daw. Hindi nakatulog. Ako na lang namin. Mamaya, ikaw ano? Ah. Ha? Si Banana na mo park guys kay ang bata amo ang kuanon. Welcome to Pandong dali. Ay narao ang kuan. Ang jacket. Welcome back to my vlog guys. Di ambi na bi. Tanglo kayo na kaya yabo ang yan. Paghinay mamang ha. Ha? Oops. Dali. Ah. Okay. Dali. Aha, maday ba? Ato, muli kami dito. I-parking pa na ni Buloy. Oo. Abot na mi guys. Hi. Ha? Lanulot ang chinilas. Gabi na isabi. Pastil kay mami, oh. Blue na daw mo drive. Ay, kabalo mo mo drive sa una pa. Mang. Yeah. Hi, Brax! Kumusta, Brax? Ato na dito, ato. Sige, bye-bye. No, nag-ingon unta ka. Ulan na eh, kita ka laog. Abot na mi guys. Ate, kay balo ba ka? Ano yung butang nila? Ano si mama? Naroon na to. Hala, gamaoy sa kaisama bisag unsa ray tudloon. Natulog. Ay, nagsapatos. Nato sa taas iyang papa te. Natag na si papa. Bisag unsa ray tudloon didto. Nya ni agi palitan ning mamila din. Ato mi ginitik sa nudlo og tanod. Ambot unsaon yang tanod? Ah, wala na kay gibuyan. Wala kay ipuhian. Nawala ra po. Wala may kapatupan. Ay, kaya pati sa mukha, mga naog po sa Magmaoy. Maoy kaayo. Natulog siya pag natulog. Ko tan-awa lagi matulog kasi ay niya maguban-uban. Ganyan ko ay,
Namay ko andito may si Arsap an mayon ni text dito ko nanghi ganina. Dito mo kami sa kuan kay alang-alang nga. Nahulog kami hapit. Mahapit ko ko nahulog ni. Kanina po. Hindi katawag ugmaya si Mamila. Sakit diri oy na Na naman. pag kuan ako kuan ang jacket. Tumba ko kay nag-stop ka tapos stress ka. Pad. Gidrivean man ako inyohang sakyanan pagpauli karon. Anin do ta drivean oy humok man day no? Agabi mami. Hindi siya drivean. May kunin mo yung papel me. Ah? Kunin mo. Oh, dito sa gawa si mama og silang inday. Kay di naman mosulod si inday sa sulod kay nagmaoy man. Oh, si Buli kung tapad. Ka-vlog si mami siya. Kapalit ko kuan. Uy, ang ako. Nada ko kinig gamit mo. Ano ko ni? Mga short pan. Agoy, Ayan na Diyos ko. maglukat lagi kung lisensya lagi. Karon na lang kuan. Wala ron ay kay hapon na. Nyara ko muli oy Sulod semana na ko magkuan pad, magpakuan ko sa online lang ko pa din. Sa kung sa medical pad kay malibre raman mi pad kay ang sa medical sa LTO katong asawa man sa boss ni Buloy. Oh. Gani. Naaunta to na ganito ko'y IC dito niya ning biya na baya ko. Ay patsi piki. Naman ko'y IC go dito god wala pa lang nako nakuha sayang baya to taga dito na baya ko ay pero lahi la akong pangalan. Oh, dali ra kayo sa tanan. Nakuan ba ko kay dugay na ba ko ka-drive 15 years na. Okay ra man. Kulbaan ka dito, ba man wala na dayon. Okay lang kung pag-drive. Okay, pero napikulang. Panang sila katuig na ko ka-drive. Ikikikon sa... Ingala ko niyo, ingon na nga. Isaw na gina ko pag maka-estimate mang gugugol. Ano ras ito nga? Hindi ka balong tanong pilit. Ay, maalangan, mapag pagbalik na kong drive. Tuyot na mo. Naupo mo sa English, palipod ka ng doctor. Nang nungwa. Yan ang tanong. Ano kung saan man na mo inda siya? Giwin ko to siyang kamot. Nagwahit ka mo. Sulod ito sa sulod. Ito. Wadyo. Istante. Dito po sa Gesano, gawal. Namili siya atong kuan pag atong truck atang 700. Ambot gyud sa ni Buloy kay nalimot man. Ibalik pa lang babos sa kaswinta, gibayaran mamila. Mamira gani. Ulan pa yun. Nakapuya. Putaw na o ulan na. Man na, extend na mo ticket. Wala mo cellphone. Kuan, 400. Ito sa sakyanan. Tingnan. Pura, ang nasuklian lang si Tita ang 500. Ay, naradi ay. Nabayong kami. Ulo mo nito ba? Yung cellphone. Ala naman sa. Eh, nangita ko sa cellphone mo. Daradi oh, nag-live. Nita. Ano po ang na... Side effect na sa Red Horse, ma? Akong gidrivean ninyo sa Kinanson. Akong gidrivean, hindi kayo. Okay kayo. Oh, Automatic no? automatic. Smooth kayo ba? Hindi, mamumot ang brake. Mamumot ang brake. Ako lagi siya ng alarm. Sa'yo, alarm ato.
dire. Wala makatarog ko. Wala Ang na set, yung ang seatbelt niya? Handbrake. Ah, sa handbrake na ito? Oo. Ay, mo itong alarm. Oh, dahil ng handbrake eh. Gamayng ana mo, alarm siya. Ah, dili dito sa kuan di ay sa seatbelt. Sa handbrake. Ang seatbelt, itong magsigar naman to. Mo itong ga-alarm. Ang kulong sa mga ga-alarm. Dahil kita itong P. Baga, sigar itong P. Wala niyang tanang P. Wala na kabantay. Guys, dalan mo kung katano kasi kinanong Rachel. Ang coin slot eh, problema din ay. Ang coin slot. Wala eh, wala kayo sa coin slot eh. Kaya kung giibo to, di naman siya mo hatag piso. Hala. Dili, akong giibo ang coin slot, kanang dili mo function ang slot. No, di pa siya mo dugag piso. Kung kakatawag mo, hatag sa piso. Bilin lagi ni cellphone tweet. Doon sa taas, sa tulog ng guro. Di man na siya padalon ng Yung slot na yan, kaya cellphone. kung mag-ibo to, no, wala mo no. Taas. Huwag siya mahulugan. Takot sa kasimbahan. Rachel. Kato, sinjud. Mag-uban tamang duwa niya, di mo kunti para. Ang wish ni mo, Ang binako ate be. ana, Pray. makadayan mo ni Pidol. No? Wala ni ate. Kanang mahappy si mama. Basta kanang mahappy gid nga gabi gid yang kalipas. At, di day happy mo maron. Sige mo sila gawin ni bana. Basta nang di na gid sila mag-away bitaw di. Away na si Smart Alert, may mama ni mo. Nang lipay na gid si mama, nang lipay nga way undang-undang kalipay. Ando sa kantura na jud. Grabe ba? Basta yan ang favorite gid me nga na. Pila katawa kay wait problema. Oo. Mo na. Pagpakitag bilat. Oh, kaya Ayun, like- na sa bilat. Yeah. Kumagulang. Huwag isip Ana, problema. Kaya ana ah. naman. Sese, gusto ka mulang taog kuan. Ang sa to yung ingon sa naga. Ipakita yung bilat. Kalimut ko eh. Sese, gusto ka mo. Ako. Sese, gusto ka mulang tag Batman. Mbida ko itong primero man. Primero na puyo silang balay ba. Muna mo asawa balay. Mas balay mo na ko asawa. Sa go paham di ay. Unya, unsay ngalan na? Yan pas balay Marcel. Akan sang birthday kay amanday ng memorization. September 8. Pila edad? Pila to ko edad ato? 19. Kalimut ko. Siya oh. Ay dugay na. Ah, siya. Marcel, gusto ka mulang taog Batman. Abi na kung sa Batman na ma. Agoy kay pag kung sana, ang sana din siya. Abel! Mini Muna tayo may problema. Oh. Sus kay Ayaw, iya Ayaw, man di ay. hindi na maoy mong kuhan sa Ginoo. Dili Ayaw. basta na siya. Sanami. Di ay lahi ang wish. Sige, ingon man siya nga wala gi problema. Di man na pwede sa Dili tao. wala problema na Ang tao ganing buhi pa, nagi tay problema. Bisa pagunsa ka dato nimo, nagi kay problema. Sabi ko perfect. Kapahuway ra ta, kung mamatay ta. Mora man na. Rest Nya wala in tay peace. kaon ron, gumata ka pito pa. Wala na. Kami pa nangahulog ni Hirap. Ano na? Ni Kapit ko ko nahulog di. Totoo mamila. Kansa at mother. itong tao ko si Cecilio, kuha mo ko si Cecilio kay hatag na ko itong taong si niya sa anak dito ba kay Wala na natagaan to nimo. siya gatang na nahulog mo mihira. Ang ngayong bata na lang mo yung gawiran. Wala na tagayan tao noon. Ya, pagsakay niya, siya na po nahulog. Pero kinatawa kay kamang-kamang. Fokus ka sa dalan nga. Ay, nag-straight ka ng imong mata. Pag ilam da kay balam ko ano gi ko sila nasod. Eh, say naso. Dugay na ba ko wala ka kuan ka Dry drive. man dito dire mga Bong, sulong. mga driver dire. Wa may disiplina mga driver dire. Nayabuang niya, dulaan. Kudat nawa lagi. Dugay way mga batasan mga driver mo kuan ka sila mo das mo kana moungot gid sila ba. Ta. Mga driver. Di mga batasan. Gawas kayo. Lima kaya kung ko kasada. Mo man gyapon diri ang sa gawas, ang kalsada. Na magani kasada to nga one way ra. Ay sig kuan. Tulog na ma. Natulog ay. Ay, Tulog. O yung taman. lagi kapoy dito mata. Okay. So, Mugawasin ko. Rin. Mugawasin siya. Okay. Wala ba? Mugawas siya atong atop. Yabo na. Ada na. Nayabo ang iyang itong kuan. Bubbles. Nalagpot ito siya.
Maya, Maya! Maya, help! Nangita gyud po siyang aya mi. Aya? Maya man si Aya ate Maya. Di man siya kabalo mo ah. Ah, nakita siyang aya? Maya, Maya, help! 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 Hala, luyo, uy. Nahulog man na yan nila atong tatlo. Magawin na rin yan. Di ako na pong ikabot ng piston. Nasibawan na ning gaulan ni ate. Ay. Yung mo to bagay ni hulog min duha doon sa. No! Dili na lagi to Unitex man, no? Dahil na? Saan na to? Textile. Mura man na sa una, Unitex Textile. Ah, Unitex Textile sa ubos. Klaro ang ilang kuan. Tingala ko ning lapas sa masibuli pa to magsamsuri sa pawad. Wala naman may kayo malugasan na to. Ito, Unitex. atong kuan, Unitex sa una at pang Masabi Plaza. Yung ganito sa plaza man, ang atbang si Mikano wa may Unitex ka marka. Wala yung marka, wala yung marka. Textile ang nakabutang dito, textile yun nga murag pangalan sa iyang anak. Ano ko Unitex din nilapas na. Motong gituktok na ko siya. Okay, sige mi. Kay abi na ko napakaihapiton. Wala oy. Unitex may tuntuyo god kay pa ito garter. Barato ro kay tag size. Tag 25 ko sa tindahan dito sa Mua. Oy. Ang nitros. Yung tag size ra dito. Ang katong dag ko kay tag 35 ang metros. Magamit ni sa mga short Ang pants. katungdag ko na ma, pila? 12. Ah, Ano? Ang metros no? Kana 5 na. A 5. Ang katong dag ko. Oy, kuan. City. No, operator ko ayo. Nangita ka panapton nga pula na dito sa duo sa CR. Oh, na dito. Dapat sa CR ko na. Ngi kuan itong panapton nga plain. Katong kuan no ni Pes. Oh, na dito sa dapat sa CR. Naamo ko dato nakita sa metros. Payat ko. Buang nga mo pa yung palit ako itong tanura kaya. Di ginaya ako makita sa sudlanan. Nugasan ko. Ako na ni ikuan kaya kung ikuan imong pangalan, full name nimo. Bye everyone, diri ra tantanan, amping na thank you sa pag-follow, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, Reels TikTok. Bye everyone, God bless, I love you all.